let it be nga sa atong batasan, atong sinultian, makita si Kristo. Kay maong gunay unang makita sa kadaghanan. No, dili nang atong sulti nito. Ang una nga gitan-aw sa kadaghanan, ang unang-una nga makita sa tanang tao sa atong palibot ang atong binuhatan. Kay bisag unsaon palagi nato kamaayo ang bersikulo mga igsoon, unang gitan-aw sa uban ang imong binuhatan. Mayuhas siyang sulti, pero ngano mali ingani man iyang lifestyle? Ngano man ang iyang pagpuyo ingon nga alagad sa Ginoo ingani man? How come nga nakawali-wali siya nako, nakatambag-tambag nga siya mismo ang ngayan tambagan? So mao ni punto ni Paul mga igsoon, we will not become an effective instrument ni Lord kung naatay mga kapandulan nga mga attitude kinaiya mga igsoon. Dili kay mao na unang makita sa kadaghanan. Mao na nga giingon ni Paul mga igsoon nga hukasa ang inyong daang pagkatao. Dala pa kaniadto nga mga salawayon kaayo. Sa wala pa mo ni Kristo, wala pa mo sa Ginoo hukasa og isulob ang bag-ong pagkatao nga makita ang imahe ni Kristo diha sa pagkinabuhi nga matarong og pagkabalaan. Nga makaingon ang mga tao, kana may Kristohanon. Kana may nangalagad sa Ginoo, kana may alagad sa Ginoo. Mao na ilang mga attitude, dili kay maingon, kana may Kristohanon, mao ba na alagad sa Ginoo? Tanawa ilang binuhatan. Mao ba ni Kristohanon? Oo, ang binuhatan, no? Naunsa man na, oy. Unsaon pagtuon ako nga ikaw, wa man tay kahilahian. No? Ingana day binuhatan, ingana day lifestyle, ingana day magpuyo ang Kristohanon, ingana magpuyo ang alagad sa Ginoo, no? Dili ta tuuhan igsoon.